Ang Ginoo mingon kanako, sa wala ko pa ikaw buhata, diha sa taguangkan sa imong inahan, ug sa wala pa ikaw matawo, gigahin ko na ikaw alang sa usa ka balaan nga katuyuan. Gipili ko na ikaw aron mahimong propeta alang sa kanasuran. Unya mitubag ako, o Ginoong Dios, dili ako mahibalong musulti, kay batanon pa ako kaayo. Apan miingon ang Ginoo kanako, ayaw pag-ingon nga batanon ka pa kaayo, kay adtuon mo gayud ang katawhan nga paadtuan ko kanimo. O gisulti mo gayud ang akong ipasulti kanimo. Ayaw kahadlok kanila kay ubanan o panalipdan ko ikaw. Ako ang Ginoo, maoy nag-ingon niini. Unya gihikap sa Ginoo ang akong ngabil o giingnan niya ako. Ania, gibutang ko ang akong mga pulong diha sa imong mga ngabil. Karong adlaw, hatagan ko ikaw gahom sa pagbuot sa mga kanasuran o sa mga gingharian, sa pag-ibot o sa pagpukan, sa paglaglag o sa paglumpag, sa pagligon o pagpatindog. Ang Ginoo magapanalangin sa iyahang mga pulong. Ang tawag, dakol. Dili dokol, dili dakol, tawag. Kini nga verse mga kaigsoon, nakuha ni siyang gi-personalize ako sa inline sa damgo nga naitawag ang Ginoo. And dili lang ni para sa ako, kundi dili para kanatong tanan. I believe that each and every one of us who accepted Christ as Lord and Savior, wala lang gitawag sa Ginoo aron lang moadtog simbahan, kundili adunay tumong og katuyuan ng Dios nganong giluwas, gitawag o gipili kaniya sa pagpangalagad. Naa sa tuwa if kontento na ta kung unsa lang ang naha nato ron diha sa tong pagpangalagad sa Ginoo, or nag-desire pa ka nga moingon ka sa Ginoo nga, Lord, kung aduna may higayon, gamita ko Ginoo. It's your desire. If you are contented na kung unsa ka karon, or nangandoy pa ka nga aduna pay buhaton ng Ginoo sa imuhang kinabuhi, it's up to you. Kaingon bitaw sa Bible, commit your desire to the Lord. Isulti ang imong mga plano dinha sa Ginoo, and your plan will be succeed. Your desire. Pangitaha ang kalipay diha sa Ginoo, o ang ihatag niya imong pangandoy sa imong kasing-kasing. Delight yourself in the Lord, and He will give the desire of your heart. The desire there is not just the material things, but the desire to know more about God. The desire to know more about Him, about His Word, and to experience His goodness and blessings sa itong mga kinabuhi. The desire to indulge, karabang mahimo pa ka nga mas mulalum pag yun imong relasyon din sa Ginoo. Muna iyang pangandoy sa to. If you desire God more than anything else, you will find joy in Him. Ang kalipay mong makaplagan. Mao man iyang giingon sa iyang pulong. Dinhi mga kaigsoon, adunay mga hari. Si Prophet Jeremiah was called by God kanusa when he was in the womb. Sa dihang naa pa siya sa tiyan, taguangkan sa iyang inahan, the Lord, Jeremiah was already called and chosen by the Lord. And I believe that each and every one of us also, who are here right now, are called and chosen by the Lord.